sa tiguang? Asa di ay siya? Ma! Mama! Oh, saba, napahimutan pa ko sa budbud sa hapag. Dali sa kadiyot, ma. May ipakita ko ni mo. Oh, saba na ba? Dali sa pa. Kadiyot ra kaayo. Ay, pastila ni mong bataa ka. Uy, imo medyo kulang ngayon. Ay, oh, saba na ba? Tanawa, mao. Uy, ang basket ba na stiguang? Asa naman siya? Ambot lang. Kana ra may ako nakitaan pag-apply na ko ron sa pultahan. Ay, nabibibi, iposun ta ni. Kay basig mo, balik unya to. Oy, mga suki! Ni ana nga tong budbud, init pa! Manang, manoy, pudpud, init pa. Pudpud pilit. Sila mo, noy? Napo to, noy no? Napo, kadiyot sa na ya. Sige, napo ko no, day. O, ma. Uy, Ano, Diyos. si Tatay Chico. Pato. Ay, plego ko bayad ay. Kung yung bayad Sus, ano. kay tuyo Di ara ang napo kabuok noy, o. Amat. Bayad ako. Ma, hapit na mahurot, ma. Kinsay imong kitanaw sa atpang. Da, ang imong apuhan, diin ka nagikan. Wa man maulit na sa ato gabi eh. Mangayo na sad na kwarta, ma. Maog yun. Anani, anadini paingon, maay. Mauna na din ang inyong pwesto. Olo, amin ko, lo. Ayaw na lang. May pag-amin kay nay daghang taong makakita. Diin man day ka kagabi eh, tay. O man ka mauli. Ay, pastila ni mo. Mura man kag inahan ako, Dolores. Kung mangutana ka. Ay, wa man gud ka mauli gabi eh. Ay, nahibaw na kanin tatay ni mo. Biyudo ba ya? Siyempre, nakakitag sparring kagabi. Nang, manoy, tiwasan na lang ni o. Napo na lang ni kabuok ang pudpud pilit. Uy, ubay-ubay na mong halin. Kaluin sa Ginoo, tay. Bahin ni kadabi. Tay. Mati ka. Ay, tay. Gilablot pa ko na ni mo akong pitakan, tay. Tural. Dugay-dugay maka. Ako lang kuha. Tay, si Quinta lang ako ha, atay ha, kaya ako pa tao nang ipangumpra. Ang uban anak para atong konsumo. Kana lang si Quinta tao na pilian na, tay. Si Quinta pagbarbatang may buot kay Quinta. Oh, ing nahinoon nga kinilang 50 nga akong ibilin. Tay! O sige, halina ko. Tay! Lola, ina ni Lolo. Nganong imo masagyatat ang pitakan imo, ma? Huwag ko kakita ko siya paglapnot. No, 50 pesos na rin na ibilin. Ang 400 mo giinggi kuha. Kung mahalin na aron na po nga nahibilin, balik 50 ra na. Saan na ito pagpanindaan ni Ugma? Nga wa naman tayo kapuhunan. Nya ang ato pang ipalit og bugas ug sudan. Ayaw na lang pakilang, uy. Halinon taning na po kabuok. Human ipalit lag pugas o ginamos ang kwarta. Ug unya may oras pa man, ma. Mamalik unya ta dinhi sa merkado kay mangumpra tag budburon para ugma. Okay nga naman di ay. May hinipusan ko sa bahay nga wa man. Ma, buko na ko akong alkansiya. Unsa? Kadagkag sud. Ma, madali dayon, ma. Tabangi ko og ihap, ma. Uy, ay. Katakan ko din soda na day. Ako maning mga pound, ma, kay di man ako kastuhon. Gikan pagod ni pag grade 3 na ko. Karon grade 6 na gud ko. Anak, day, di ba may gitaganaan ka man ini? Para unta ni high school na ko, ma. Pero sige lang, ipuhunan lang sa nato, ma. Magtigom lang ko usap. Total, naa pa man ko'y garden nga ma-harvest na kanang mga taong okra og sili. Ato man nang mabalik ya sa merkado, ma. Day. Sige na, ma. Sige na. Tabangan ta kag ihap para mamalik dayon ta sa merkado. Oh, Lolo? Tay, may uli lagi kag sayo, tay. Oh, pasilan. Kung di ko pa uli, mangita ka. Karon, nangutana ka nga nung sayo ko. Kung sa mandili na lang ko ni mo pa ilison. Oh, okay.
timing na. Kaya nagbuak mo na yung alkansiya. Tay, para kuan. Ay, tabangan mo. Wait. Lo, alalain na ni Lolo. Tay, na sa makawi, imo magunang ipanood si mong bulsa. Uy, ayaw, Lo. Ay, Asang binag ko na isod? Di sa bulsa dyan. Wala, pagkadaghan nini. Anya magdinaw pag yun mo. dili sa nagdinaw tay ha. Gibuak in taon ni sa imong apo kay may importanteng gamitan. Ay, pagkadagang pa sa angel. Oh, wa magani mo. Mag-abang ini nga akong bahay. Kay imo man kong anak tay. Oh, naminyo ka na atong natigbak mong bana. Maong gawas ka na sa akong poder. Tay, Oh, usya man. Mag-iya-iya ta? Sige, pabawa mo rin eh. Kay pabangan ko ng baya para may income ko matagbuwan. Sige. Oh, mau magkanyang gusto. Lo, ayaw na lang mo pag-away si Mama. Sige na lang, imuha na lang ng imong gipanood sa pulsa. May pagkabutan mo ta. May pagkakay... Mangginahunaon ka pa. Ikaw, Dolores. Liwat ka ni anhing nanay ni Muteria. Daho! Oy. Ma, naay tao, Ma. may tatanawa sa anak be. Jego! Lo, ikaw lagi pangita, Lo. Uy, sinlayla man dahil ron. Lalap na ko! Uy, mao din na inyo, Jess. Lalap mo ni... Kayo di almungutan nila yun. Ay, ikaw rang usa. Ay, na ang akong anak kong apo. Di na lang kumusod, uy. Halangano man ang imong mga bulsa? Kini. Ay, mga sensiyo mangguning akong kwarta lalab. Ay, ata na sa akong tindahan na ilisan ta nagtibuo. Oo, sige, tana. Asa na sila, Dayday? Nanlakaw naman to sila, Ma. Anak, Ma, ayaw na lakila. Aw, pila man ang nahabilin, Ma. 300 kapin, anak. Tuan ni Lolo ni mo ang naglabi. Hindi naman na ipalit og pilit humay o kamay. Naluoy kay ko ni mo na. O aron madugangan ng kwarta, Ma, mangharvest ako sa kong garden, ha. Pwede naman to ang taong okra og sili espada aron atong ibalikya. Unya ang halin, idungag na to og pangumprama. Kung mao ka na, mutabang ko ni mo og pang-harvest na. Sige, magtatag sitlanan, Ma. Sige na. Ayay, ay naabot, Ma. Naibaw na kong kinsa ron. Ikaw yun, no? Ayo. Da lagi, katag-an kit ko. Mayonas, Dolores. Di ara! Uy, anak. Ay, sir, dayon ko no, sir. Ikaw ha? Nag-share na sab ka? Dayon bitaw kuya, oy. Ka na ba? Dili kay share. Halo, nag-shopping ka? Dito ka sa syudad, Kuya Lauro? Dito ko kanina kay may gipalit kong pisa sa motor. Unya, mihapit na lang sa kong grocery. Dawatan niyo. Ha? Kay amo di ay na? Oo, mani mo pasudla rin, Oy, mayong hapon diha, Dolores. May hapon sab. Sod na, Lauro. Ayun na lang. Ako lang ning gihapit. Kay mulahos pa man ko sa shop. Maghatod ko sa pisa sa motor nga ako gipaayo. Dawatan lang niyo. Para amo na? Ambi Kuya Bi. Siya, uy, nagtagad pagyud ka. Sige lang, good. Ako man nagkalipay. Mubalik lang niya ako. Sa gabi ikon, di pa mo mga tog. Dukay may mga tog, Kuya, kay mag-andaman mi para sa lutoong budbud. Mo ba? Sige. Muanhin niya ako. Di lang ako magdugay, ha? Arin ako? Salamat, ha! Ay, Jigo? Oh, Naapaday ka diha? Ganina na ka diha, tay? Nalantawan magunda ko nga may paingon din ni sa atos Lauro. Mao nga nagdali kong pauli. Ma, ako sa ninggaton sa suit, Ma. Ayaw na, Dayday.
Ha? Ambi na. Tay! Patanawad akong sa suda na. Urong sa. Dali. Ayaw mo pag ginawa, ha? Kay dili lang kamo mao'y makamaong mukaon. Lainan ni mo tayo, uy. Silain! Kamu mo lain! Bebe. No, loo. Oh. Uy! Mga linata! Nya pa'y noodles! Nya! Uy! May paan pag yun! Magbahin ta. Sino kinala pa pag ni mo bahinon, tay? Nga para man na nato. Usay pa na to! Usaw na mas lalapteriya na ko, be. Baong sikag na ako lalapteriya. Oh, dito makatilaw. Oh, tungaon tani ang katunga inyo. O ang katunga among lalab na kuteriya. Kay ato na deka dito puyo, lo. Kaya tupuyo. Usa kong buta ka eh. Magtabok-tabok lang ko. Oh, kintabiyaan ako niya kumbay. Kung doon na may angay, mubiya din hika na, mau ka mo. Tay! Oh, o man, ha? Kamu ako papilyon. Bahinan mi ninyo ining gihatag ni Lauro. Manglayas mo din eh. Pagpili! Uy! Diin good ka, Chico lalab. Nawa ka man lagkalit. Ay, midalikit kung uli sa amo. Naarabas unahan, oh. O, duwatan niyo. Uy! Grocery? Ay, may noonay. Dugag ko ni sa akong tinda lalab. Unsa? Mahusto na. Ay, napagsiki o kilak. Pasagti na lang ko to si Lolo. Sakitan lang ko, Dayday. Sakit kay sinultihan si Tatay Chico. Mura kong dili niya, anak. Na, ay nalang ko na hunaaog maayo maoy. Ang maayo pa no, ihinayon ta ang pagpang-harvest sa akong mga utanon man na. Maayo kay may oras pa man. Magkuha sa kong sudlanan, anak. Kato na lang basket sa tigawang ma. Ay, mas mahi patuod. Dali na ma! Oh, nagsunod ko ni mo. Ay hala! Ma! Oh, Hala! usa may harvest taan ni. Bawa man yung mga bunga. Kinsa may namukpo. Ay, naunhan kas kugihan mo, ani. Unya, tapulan man nanong nak. Laina, oy. May pa akong gipang-harvest gahapon. Usa na lang git kaputaw ang napilin ay. May kagibinlan kapag usa ka buok. Oh, napay sili ay. Sili espada. Pila ka lugas og inguman okra. Naginutot pa na ni nak, Dayday. May na lang niya ato isagos utan. Gibinlan pa ta aron makatilaw pa ta ani. Kinsa kay nanguha man no? Ay, wala may laing mahilabot din, hiba? Sa dili niya hinaguan, ang ibong apuhan. Si Lolo? Husto di ay. Mauday to siyang nilakaw kahapon, ma. Maugid. Be, ato na lang kutloon ang pila kalugas nga nahibilin. Di ta kapalikyaan ni. Kay usa naman lang kabuok taong. Ay, hindi ay, napay tulog ka okra. Isuhod na din sa basket. Ang sili espada ko an. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Amin ang basket mapi. Niya. May nalang ni, gibinlan kag pila kalugas sa kawatan nak. Sige na lang maui. Kung si Lolo man gani, may na lang to niya. Hala! Hala ma! Matal awa! Agay! Kabukas sa basket! Hala! Agay! Hala, kinuo ko! Ay! Tinuod din ako nakita. May kalit o kadaghan ang gisud na mo sa basket. Mama, ni awas ang basket sa taong okra, sili, espada. Awa, idaghan sila, ma. Kinuo ko. Kung di mo magaling ni pagbuot, nagkakayosan lang. Mabasa og laing sudlanan, ma. Kay di naman maalam sa basket. Oo. Sa ma. O, day, kay pamuniton taning nagpasa sa yuta.
Daghan kong karga atong tricycle Tirso. Gika sa amo. Lalab, unsa naman sad nang gilantaw mo sa inyo? Na ano sa kaayuhan? Ay, nahibuong ko lalab. Kargado man ang pabangang tricycle Tirso. Unagikan sa among tugkaran. Uy, di ka nga butang ang karga, Lalab. Kasi mamahawa na sila sa Dolores sa inyong bahay, Lalab. Kita na mo puyo dito. Ay, murag di man to mga butang. Murag mga utanon. Ulala, nari pa ingo si Badong. Badong! Dong! Sigaw! Oh, Badong upaw. Oh, upaw ka ron. Yan yung puyo din, oy. Oh, nga naman day, Bador. Na mo angan? Awan ang teriya, oy. Biya, pulos biya mo mga kuan. Kung kabilingas kinabuhi, yuda ka niya, biro si kuan, Jigo. Lagi. Dito kagikan sa amo, Badong upaw. Oo, ni Jigo, yan, patay upaw, oy. Badong lang. Badong. At kuan, tabang ko karga sa mga utanon na ni Day ba? Imong apo, si Nandolores, tumod sa kuan, merkado, utanon. Usa man itong mga utanon na. Kuan, taong, okra, silispada, balik tulog ang baka, na ginoy. Kadakog halin ng Dolores, oy. Di man to sila ito. Matinalo mo kung ni kuan. Daday. Usa. Teriya, kanila yung surprise, we. Way utang, ha? Ayun, kumutang ay. Nakinusinto so. Suhol ni Dolores akong pagtabang nila. Mao ba? Uy, Chico. At niya tong anak mo ug apo ay inig-ulit nila. Pangayo ang imong bahin, ha? Kaya ang ilang gitamnan, imo man ang yuta. Uy, magpabahin pa ka ng Jigo nga. Imo ng anak kong kapo. Okay nga naman, Badong. Dautan ba? Dili, ay. Surprise, pe. Iwaw ka na. What? Ako may nag-harvest gahapon. O pila na mo lang ito kalugas sa nahibilin. Ako rin? Nga doon, ingon ato man kadaghan. Mura mag-usa ka ektarya ang gitamdan. Hala, makapahibong. Maayo na sad magitugot na lang nimo og upos nga presyo kay dali ra gyud nahalin ma. Aron dili kaayo ta magabian, anak. Aw noon, naman kay giabangan nga tricycle. Pila tanan atong halin di ay ma. 4,000 ka Pinas. Yes, yes. Pagkumpra ko sa kasakong pilit nga humay para sa imong budbud ma. Mauna, anak. Magtingog ka sa atong gikinahanglanon ug uban pa. Nya, ang uban atong hipuson. Magtigom ka, anak, para sa imong kaugmaon. Makapahibong man eh. Diin man to gikuha nila ang mga utanon. Sa akong ihap-ihap, wala makaabot og 50 katudling ang gitam na ni Dayday. Ay, animal. Kinahanglang mabahinan ko nila salin kay ako ning yuta. Buhi pa ko. Wa pa rin ako ihatag nila. Hapit na mungit-ngit at ngan ko sila sa bahay. Ma, si Lolo ba? Oh, nga naman lulo ni mo. Pasig iya na sang kuwaon ang kwarta ma. Ay, gusto ka, anak. Kay sigurado man gyud nga nagpangutanan na to kung unsa gikarga ta sa tricycle. Tagay lang si Lolo ma aron dili masuko. Day. Sila na ni. Kipaklaw mang merkado. Iarsa ko palihog sa usa ka sakong humay pilit, ha, Terso? Ako naligaan ning uban nga gaan ra ma. May gabi, itay. Hi Lolo, aking ulo. Yaw. Ay nilagamin. Tay, nahibaw ko si imong tuyo. Amo sa di pahimutan ni amo mga kinumpra. Tay, mao na lang ni nabili na mo, ha? 1,800. O, kinilang 200 ang imo, o.
Kanang usa ka libo nga ako. Oh, sige. Timanin ninyo ha. Kung unsay abot sa kong yuta, may bahin gyud ko. Kasabot? Unya, di man to abot sa imong yuta, lo. Sa? Day. Tay, abot to sa imong yuta. Di ka ha nga dito mo mag-harvest sa unahan sa kasikbit sa akong yuta. Sa ilang paking, isumbong ka mo! Tay, mao na lang nila bili na mo ha. 1,800. O, kinilang 200 ang imo o. Kanang usa ka libo nga ako. Oh, sige. Timanin ninyo ha. Kung unsay abot sa kong yuta, may bahin gyud ko. Kasabot? Unya, di man to abot sa imong yuta, lo. Sa? Day. Tay, abot to sa imong yuta. Di ka ha nga dito mo mag-harvest sa unahan sa kasikbit sa akong yuta. Sa ilang paking, isumbong ka mo! Oh, tay, ayaw tao nagbuhat tay. Aw. Ano imo may ipapriso? Oo! Anhagon mag-agi. Oh, asamblay kumulaban. Wa man ta mangawat mo. Wa mo mangawat, ha? Mangutan ako niyo, wa man ka mo mangawat. Yadiin mo gitumod na. Nga kining mga kuwan kining mga utanon dos merkado. Wa man to'y bunga ang imong mga tanom. Aber? Wa na'y bunga, kay gipangwa man sa kawatan. Usa? Ganyan ko ni mong kawatan. Tay, husto na. Ano kaya tubayin ng imong apo na? Oh! Gingalan mo kong kawatan. Osma, ba ingalan mo kong kawatan? Kay tambaluso di ka mataka. Nga nyo di ay, niingon di ay ko nga kawatan ka, lo. Abisa na! Klaro kay nga ko imong ipasabot at ko imong ipadungog-dungog. Kaya nga ano day, tay? Kay ikaw day namupo sa mga bunga sa tanom ni Dayday, tay? Siya! Oh, nangutan na naman sa pa. Ako may yuta. Tay, husto na itahon, tay. Uy, husto. Sa husto na. Bebe, dungagi rin 500. Kanina ko musumbong paking. Unsa, tay? Ayaw ma. Nga sa ato pa, gusto ka mo mapriso. Mapriso di ay milo, nga wa man misa. Ang pagpanghilabutin ninyo sa dili inyong talong. Nakakita di ay ka nga nang hilabot mi. Mao na diha, tay. Yung sa mga tay, may ebidensya di ay ka, tay. Basta! Isumbong ka mo! Gusto ko mo mapriso! Sumbong ka mo! Anak, Nganong mahadlok mang kamanga, wa man taysa, wa man ta mangawat. gusto ka, anak. Pero usahay magunis lulo ni mo ba? Maay kay budag istorya. Unya di ay, di nila tan-aon ang ilang mga tanom kung naabay mga bunga. Mutuulan sa di ay dayon sila di ay ma. Pila may gihatag sa imo ha? Ay, usara ka libo. Kagamay god. Wa ka mangutana kung pila ilang halin? Wa na lang. Alkansi ka. Ganong alkansi man ko. Nga dili man to abot sa akong yuta. Tuod. Unya. Diin man sila adto. Anak, ako dali manghugas sa atong gikanan ha, Dayday. Pahuway na kay Lunes ra ba ugma may klase ka. Oh, di ay man no. Ikaw ra ugma ang maninda. Oo, mabitan na atong naandan. Muuban ka lang nako kung wa kay klase. Ako sang tabason ang mga dahon sa saki nga para iputos sa pudpud ma. Wa pa di ka duka Wa pa man ma. Ma, magtigom ta ha. Kay gusto ko nga magpalit tag TV para di na ko moadto sa ilang nang sayong aron mo tan-aw og TV. O sige, paningkamutan ta. Kanang ma, ang kwarta nato pa, tua sa tungod sa altar akong gibiltay ha. Ay, husto di ay. Kung aras kong bulsa ang sobra na tong kwarta, nak, 800 ni. Usa ka 500 o tulo ka tag 100. O napay mga sinsiyo. Unya asa man ako ibutang ma? Iso dito sa basket nga akong gibitay. Patong lang, aron nga makaabot ka. O ma.
siya. Makabot na nako ang basket. Ako na ni ibutang ang kwarta. Magic basket, padaghana ang among kwarta ha. Joke, grabe tao, uy. Pero ganina ang mga utanon laki ni daghan laki na himo pang tulo ka bakat. Kung kining 500 o kining tag 100, pwede ka ha nga mo daghan nino magic basket? Hala! Hala! Nidaghan ang kwarta! Napuno ang basket! Ay! Ay! Hala! Hala! Mauko na siya! Ma! Ma! Uy! Usa to minago mo? Ginoo ko! Dayday! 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 Oh! Jesus Maria Josep! Ha! Tinuod niya na? Ma! Matanawa, ma! Tinuod na kwarta, oh! Hala, awa, ma! Kipadagan sa magic basket ang kwarta, ma! Tanawa! Pwede na nagana sa 500 o tag 100! Hala, wow! Hasta mga sinsiyo! Dagan kaayo, ma! Marag di ko makatuoy ni. Ma? Ma! Ma! Mama! Doon lang ko silang Dolores. Oh, na may tao nga nagbaro sa tunga sa daan. Upahinay ko. Uy! Chico? Oh, maayo kay nakailanay ka na ako, do. Oh, O, ako ni mulig siya. nganong gyap ngan man ko ni Manoy? Naibaw kong asa. Mamisita kang Dolores, no? Kung mahimo ang tanoy? Nga, hindi man mahimo. Basta may usa ka lang kakahon nga beer pa, pwede na mamisita kang Dolores. Total, dugay naman ito na tigbak ang tihik niyang bana. Busa, ikaw, ayaw yun pagtinihik. Kay matigbak sa ka na si Makulang. Wala ko idang. Beer na ida. Humtohon ko. Hindi na problema. Muhapit ko na din sa tindahan ni Lalabs na ko. Asaan na? Unaw ka na. Sige. Palita. Salamat. Kuyawan Salamat, ako nak. ni mo, maoy. Nakuyapan man ka. Tuhod kay sobra ang kalipay akong ibati, nak. Uy, hindi ko makatuon, nak. Bisan ako, ma. Dato na tama. Tagan na ta kwarta. Ihilom ta kini ha. Ayaw pa na bisan kinsa. Ilabi na sa basket sa tiguang. Dili mahimo nga magpatukod ta karon og nindot kaayo nga bahay. Kay mahibong uya ang mga tao. Unya, di na lang ta mamalit sa tong gusto di ay. Mamalita pero anam-anam mo na to. Dili na to bultuhon. Ang maitang buhaton nga makita sa mga tao nga mikugi ta og negosyo para makaingon sila nga gikan sa atong negosyo ang atong kwarta. Sige. Sige, ma. Tabangan ta ka og paninda kung wa ko'y klase. Ma, naasi ko yung lakuro. Una dito gawas ka. Oo, ma. Abri na yun! Ay, Oo, say ay. Biya diha, day. biisat ko ya. Kuya, di ay kalo? Oo nga, di. Bibi. Kasi mo kay bugat ng kahon sa beer. Dayon, kuya. Salamat. Alagi ka, tay. Siyempre, ako mo nimbay. Biya diha, Dolor. Biisa, lingkod, Lauro. Salamat. Straight, day. Kuhay ko baso. Olo. Ikaw sa Blauro, ayaw pagliko-liko, ha? Ayaw pagliko-liko. Ditso. Kung sa ituyo mo kong anak nga, byuda, hala, lan ka na yun.
Usa man nakagusto kan Lourdes? Tatay, uy. Si tatay. Mas mayo nang maminyo ka na. Anong doon na ka ni pamilya? Ang klaro pamilya ba? O karon, mabakante na ning baya. Kay nagplano ko. Ngan hinamid din ni si Teria. Kining salay, pagguba ko ni. Imo rin ang mong tindahan. Tay, Husto si Noy Jigo, Dolor. Kung okay ka, magpakasalta. Kana! Magpakasal mo si Kuya Lauro, ma? ayaw ka hadlok, anak. Gawa ko mo tando. Uwa ko sila tubayi si tatay. Labi na nga nangahubog na. Dili ko gusto may kasahaw ka sa akong pagmahal, anak. Nasaad ko na sa akong kaugalingon human mamatay si papa ni mo. Nga dili na ko mangita pa og lain. Dili na nako siya pulihan pa. Salamat, ma. Pero si Kuya Lauro, puutan man siya, ma. Kutob rami sa amigo, anak. Ugwa na'y sobra pa ni anak. Naran niya kung masuko siya na ako. Nga ako siyang gibalibaran. Okay lang. Malipayo naman ko na, kuba ni mo. Kay nasuko. Yang papahawaon na ta din eh. Unya, asa man ta puyo, ma. Nakauna na ako mamalhin na lang taglaing dapit na. Kanang layo, gikan din eh. Kana, sige, ma. Total naman tidak ang kwarta. Pwede ka magpalit og pakumbay. O, anak. Alam nga, mabakanti na ni. Kay sila na kuno si lolo ni mo. Ug ang iyang uyab nga si Tiria ang mupuyo din eh. Lain na ni Lolo, eh. Pero sige, nakabit na tidak ang kwarta. Pwede man mo pahawa dayon ta. Di ba, mano? O, anak. Total sa sunod si Mana. Closing naman sa inyong klase. Kada nalay atong huwaton, anak. Nasaud gud sa kundunggan ang ilang gihisgutan. Daghan sila kwarta. Diin man kita ng ilang kwarta. Wa lang sila mahibaw nga niara sa luyo sa ilang kananan. Niara ko din eh. Tay? Nag-usama ka diha? Nag-usama ka din, Tay? Kining. Sama ka, naniid ka? Ganyan na ra ka din, Ganihan na bitaw. Karon kay bistado naman mo, sa akong pagpaniid, mangutan ako nimo. Diin gikan ang danghan ninyong kwalta. Tay, hinaya ka ng tingog mo, Tay. Tinghalik ba'y makabati? Tara sa sud, ato ta dito magsulti. Huwag niya ka na imong tinda. Dili na lang ako itinda. Dadaan na lang unya ni, upangan ninyo. Ang kayo naman, Ana. Tara sa sud, Tay. Unsa na. Ay, nagpaabot kung unsa isulti mo. Nagsigit ang malagnog panghupaw. Tungod kay nahadlok ko, Tay. Nga basin dili na unya siya muhatag kun manulti ko ini sa laing tao. Kinsa man laing tao ako? Laing tao na ko karon Dolores, sa laing akong taoran? Dili na maibot akong ipasabot, Tay. Kaman di eh. Kinsa man tawhan na ang magkatagal ni mo. Kwenta, ipalaila ko. Dili siya tao, Tay. Usa? Dili tao? Unsang ba siya mananap, ha? Sa mastanding, ha? Malibag sapi mo ba? Dili mananap, Tay. Di sad mananap. Pistoy. Di suhan ako ko. Unsang ka, eh. Ayaw ko patagan-tagaan na unsa na. Sultihin ko unsa na. Pero sa ari una ko, Tay. Nga dili ka manabit di bisan kinsa. Bisan pa sa imong uyab. Ayaw gyud, Tay. Katingalig usa mahitabo kun daghan ang mahibaw. Sige. Musaad ko. Wa ko'y sultihan bisan pagsterya. Nga naman, Ay. unsa man day na si Kristohan na lang,
Kuan na laki. Tay, magsulti lang unya tag-usap tay ha. Ayaw una, Dolores. Nga no? Laing tao pa ba day kus imong tanaw, Lor? Kasal na lang taon ko ang namong tatay mo, Chiguday. Tahura ko isip ikaduhan nimong inahan, oy. Way makahulip ni nanay sa akong kasing-kasing. Usara ang akong inahan. Aw, mao ba? At ito pa nga may apas ka man, lalabs. Nganong di man kumuapas, nga ganina ka pa man. Wa pa ko makalutong pamahaw, milakaw ka na. Hangtod di gutom na lang kung pinaabot nimo. Mao nang giapas ta ka. Pero, kung di mo gustong mahibaw kung anong sa sikretong giingon ninyo, pues, di ko mabungkos, oy. Oy, Jigo, ay nagbalik dito, ha? Usa. Ay, pagsunod. Lalabs! Lalabuti ko! Uy! Lalabs! Kailan makabiya dahil mi din si Dayday. Sa dili pa mahibaw sila sa tatay bahin sa magic basket. Pero sabi ko buhaton. Husto, wa ko'y dadon bisag unsa. Gawas lang sa usa ka bag ang gisudlan ako sa kwarta. Ug ang basket, maura ka na akong dadon. Aron dili sila magkasabot nga dayon na ning akong paglakaw. Hapiton ko na lang si Dayday sa eskwelahan. Magdali ko. Pero, duha man ka bag ang gisudlan sa kwarta. Ibilin ko na lang ning usa ka bag din eh. Bahala na si tatay. Ang importante nga dili siya mahibaw bahin sa magic basket. Huwag ka na masuko. Wa na. Basta paubad na ko. Balik ni mo dito. Ugod niya, pasultihaw is Dolores kung ano sa'y tinubdan silang daghang kwarta lala. Oo, lagi. Unya, ato na ta. Sige na. Niya, kinintindahan. Ay, sus. Why blima, oy. Pabantayan ako ning agaw to net. Gaw! Uy, gaw! Gaw to net! Gaw! Gaw dali sa... Ay, mamay isugo ka, gaw, ha? Nakasugod na kaglaba? Wa para bagaw kay nang laba, magkus mga kurtina nga pailisan nimo. Mas may noon, oy, kay pabantayon taon na ka din histindahan ba? Kay mula kami kadiyot sa Jigo. At turagon mi sa ila kadiyot. Ah, sige, kaw. Jigo, tanan na. Wa, madlagi tao. Oy, ni ang mga budbud sa mesa. Wala, ni suwat. Unsa na? Uy, Unsa na, oy? suwat man eh. Wala. Palubitan sa hapag agsuglas budbud. Bibi, basahon tayo. Di kay basa kay di kay klaro. Tay, basay lua nga di na ta magkita. Uy, unsa ko ni? Unsa may bote pasabot ini niya, Jigo? Tuwa sa basa anong ta makasabot. Oo, sige. Agig pagtumban sa imong gusto, kamo ni nang perya ang mupuyo ining baya. Tua sa kwarto namo ni Dayday na ay usa ka traveling bag, hilnga o tarunga paggasto. Nga nung miingon man siyang tarunga gasto. Go! Mauna, di na kutob. Nga mo lambo ang inyong pagpuyo. Amping tay, mahal ka namo ni Daday. Maura. Uy, Ang kwarto. Asa ang kwarto nila? dali. Lalabs. Ang kwarta yung tingaling sud sa bag kay ipataro mo kalugas to, Lalabs. Lambaga yung ingon. Dali, ablihi dayon. Oo, lagi. Kapurado ba mo? Dali, uy. Ang kadaghang kwarta, Lalabs. Asa di ay tama? Mo check-in una tag hotel, nak. Kay ugma pa ta manghita og bahay nga atong maabangan o baka atong mapalit.
Unya, watay mga sinina mo. Mamalita. Karon kon maka-check-in na ta, mag-shopping ta, mamalita sa tanan natong gikinahanglan. Ug mata mamalit. Ug sa dili pa ta magsugod sa pagpangita og bahay, manimbaon na tanak. Unya magpamisa ta, pasalamat. Oh, nga naman ka. Nangupaw man ko ka. Kumusta na ka si Lulong Manong? Gibilin ko niya ang usa ka bag. Huwag ka may okasyon, ha? Puno mang lamisa. Murag pista. Magbusog tala, Labs. Kay naay daghang mainom nga, giandam na. Yan yung kita ng mga unin eh. Ang agkinsaman, kita ramang ni adinhing duha sa inyong bay. Unsaw ka? Oh, ato na dieng bay. Ay, sige na, Labs. Mga na taog inikahuman, pagtagay ta. Sige! Wow! Paborito na ko tanan! Aray, aray, aray. Di amang ko makatuhog sa lamesa. Ay, nabuntagan ko din hinga. Naghukdong lang. Aray, aray. Kasakit sa kong liog. Kalabad sa kong lalabs. Lalabs. Hain mas lalabs. Gipasagdal naman ko niya din eh. Lalabs! Teria! Ya! Teria! Uy! Ang baga puno sa kwarta. Uwa na din eh. Animal! Tunik! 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 Ay, Chico, nga no ba na? Ay, nagigagaw mo! Ha? Uwa man maanhi. Pusa! Nga doon nagita baka niya nga kabumay nag-uban dito sa inyo. Uwa na siya dito. Ginayasan ko sa animal. Dabang akong kwalta. Unsa? Sigurado ka? Ngawa siya mapit din eh. Ay, wa lagi, Chico. Animal! Wisit siya! Ala, uy, nakonsensya bang ko. Paapaso na ba ko ni Agaw Teria sa syudad sa kanini ang tipuyan? Ay, mga langit, taluoy po ba yung jigo? Oh, unsa na ikasulti mo ng bag-utang bay, ha, Dayday? Nindot, ganahan ko. Pero, wa man kumaanat nga ako lang usa sa akong kwarto. Unya, dako bakit kaayo mo? Mag-anad-anad ka na, nga matuog nga ikaw rang usa. Kay unsaw naman lang kunuha unya ko. Kay asa day ka ma? Wata mahibaw nag. Ang Ginoo rin nahibaw. Mao mas maayo nga andam ka na daan. Lainan ni mama, uy. Uy, anak. Ay kalimut ha, ugma. Magsusita sa gipatukod ng restaurant. Yes, matukok sa iyo, ma. Maayo. Buset ka, Teria. Huwag kayo, wow. Kalayasan ko ni mo. Buset ka. Buset ka, Teria. Huwag kayo, wow. Kalayasan ko ni mo. Buset ka. Hoy! Chico! Usog ka na ya! Uy! Noy! Nagkadugo mo na yung kamot. Sabi na ka ba mo? O sabi na may tabo din nga nagkatag man ang mga butang ninyo. Napay lamisa nga
Wa mahipos sa mga pagkaon. Ah, dali na, kuyog na ko, kay patambalan ta ng kamot mo. Dali, agakon ka. Ilugar lang ko daan ng gate puti dong, palihog. Complete oh. Gusto ra gyud na, way sukli. May balik at siya ko yung apartment. Ay, mag-doorbell ako. Uy! Ay, may abli. Uy, hala no? Kagwapo po turoy anang lakiha, murag artista. Bye! Uy, balik ha! Aguroy, buhilit to siyang agaw. Uy, gaw. Nausan ang kadangan mo ka magnakakitag multo, uy. So, dire! Halagaw, uy. Aarang gupuhan naman at uy. Ha, siyempre. May ikabayad, gunta. Uy, dali na, uy. Kumusta naman dito sa ato, gaw? Ang ato, okay ra. Pero si Jigo, di yun okay, gaw. Malas siya. Mi adtos ato og nangita nimo. Waba kuno ko mahibawon kung asa ka. Unya, awa na ko sultihi ang angnog. Asa day ko laban di ay. Lagi ha. Gawlain pa'y ato ba? May balik magkagpuyo din he. Di ba mahal man din abang? Maayo man tus una kay may pariner man ka. Bisag wa ko'y Amerikano net. Magkaabang ko din hi. Uy kay, na ako'y dakang kwarta. Unya, di mahurot og inabang na nimo din he. Wa man po ko'y planong magdugay din he. Mangita kog barato-barato nga bay, oy. Ug magnegosyo ko para di ta mahutdag sapi. Lauro, nganong di man ko papulios doktor. Nga, ni anatambala naman yung duha ko kamot nga nangasamad pag sinukmag bongbong. Kuhan kini, monitoran pa ko ng imong dugo kay perting taasa. Dugo sana, may problema kasi mga atay. Matupas doktor. Naon siya man nga akong atay. Kini hindi ko, ang doktor nalay pangutan na inigbalik niya kay bulakaw pa ko. Mula kong biyaan din Lauro. Mubalik pa ko noy. Bantol ako butika kay nai-resita nga gihatag ang doktor. Pahuay lang na din kay palitong ko na ni mga tambal ni mo. Wala ba ko'y kwarta, Lauro? Naibaw ko noy. Sige lang, di pa man ko. Sige, haris ako. Kaiko ko biya ni Lauro. Wa ko magdahom. Nga unungan ko niya. Uman siya balibari ni Dolores sa gitan niyang ining kasal. Asa magka sila karon? Nagkinahanglan ko nila. Excuse me, ma. Pwede maistorbo? Okay na, nak. Nagtanaw raman ko ini mga gipada nga picture sa gipatrabaho na to restaurant. Yun naman day, may tuyo ka? May paon pa lang ka nga naabot nga imong gi-order nga mga food pack. Maayo hinoon. Manaog na ko ron. Ing na lang ang driver nga ipakarga sa sakyanan, ha? Patabang nga ang ubang katabang para madali. Asa din nato ipanghatag, ma? Sa mga tao nga naara manimuyo sa dapling sa karsada nag, ug ang mga magkililimos, ato silang pakanunak, ato silang bahinan sa ato na tagampaman karon. Hurot na ang mga food pack? Hurot na, ma. Okay, sa sunod simana na pod. Ato din buhaton kada simana, dayday. Mintras may grasya pa ta. Dili ta mungunos pagpanghatag sa uban nga way makaon. Ma, para sa ma. Nga naman. Unsa dayday? Si Kuya Lauro. Hay man. Paala ay naglakaw pa ingon sa giparkingan sa iyang motor. Dong, ilugar na ang sakyanan palihog. Layo, oy. Ay, doon ma, nakasakay na siyang motor. Sige na lang, anak. Pasagdahin na lang. Mangumusta unta ko ni Lulu kay silingan mangjud sila.
Day. Uwa ka mamaybaw. Kung asa sila karon si Dolores, Lauro. Sa pagkakaroon ay wapa. Pero dili ko mahunong sa pagpangita nila. Kinahanglan nga mahibaw sila sa imong kahimtang. Kay maglisod ako na Dagan ako absent kay maluoy ko nimo nga way tagtungod. Pasensya ka na, Lauro. Naikog na kay ko nimo. Pero unsaon ko man. Pasagdi lang noy. Kayo sa nini mga adlaw, ako ra sila makitaan. Kinahanglan nga ako gi sila matultulan. Ay, kadiyot lang dong ha. Gaw! Naana sa'y delivery! Hoy, nabot, bes, bikas bugtod na yung tingo. Ay, sorry, maobadi, ay, sorry. Kahadlok ba ni mo naana sa'y delivery? Oy, nga naman tayo ikabayad. Suki ko na sila sa una pa. Manawag lang ko sa telepono. Ila din i-deliver na akong order. Ug anhin na din ang bayad. Ah, maobadi, ay. Ingnabing ipaso diri ang gi-order kong mga bagong kama. Kay katong daan ako na tong ilisan. Lakaw. Ah, diretso lang mo to. Kay ako na mag-ablihan ang pultahan. Ay, kaanugon at tong imong kama. Ay, di pa bayat to batik tan-aon. Unya, imo man lang gilabay yung taon. Ay, anya sa man to ipabutang nimo. Nawa na may lugar. Magsamok-samok rato din, he. Ay, naanasad. Wa na, uy. Ay, atuan lang ko kay basinog ang usa sa akong mga bata noon. Ay, oo, di ay sa. Hello, gwapo. Ay, mangayo ko o ginabang inday. Ah, hinabang. Kadiyod sa kay di ra ba ako ang tag-iya din eh. Ako sang ingnon, ha? Kinsa man na, nganuwa man na ni mo pasudla. Makililimos, uy, nangayog, hinabang. Unsa? Ngayon ako ginabang, ma'am. Uy, tiguang. Ato ko na pangayog hinabang sa mga pare. Na, ito sila daghang kwarta dito ay. Bisag pagkaon lang, ma'am. Kay gutom na kayo ko. Bisag kapila pa kagutuma, ayaw ko'y labot, uy. Hilayas! Wisit ni mo. Tonet, isira lang gate. Mga igsuon, linya lang ha, linya lang ta ha, dili magtinok-muray. Oh, okay, unya, usa ka pa ang distansya, gikan sa imong gisundan, aron dili mo maghuot, aron sayon ra ang inyong paglihok-lihok. Lagi ang tanan makakaon, ug makada, ug mga grocery, inagpauli ninyo. Nagkasinabot ba kita? Sayop na sabang inyong tubag. O sabi akong gisulti ha, nga angan yung isampit nako. Iksuon. Kana. Okay nya, usbon ko, nagkasinabot na ba kita? Oh, salamat mga igsuon ko. Ma, nag-iwan ako sa pagkatabang ba na ako nila tao nga gusto makiksubi nimo, ha? Asa man? Do ako nila pangawata sa tent nagibutangan sa mga groceries. Oo, ba gusulti kinsa pangan? Wa man. Maingon ako no nga importante iyang tuyo kay bahin kuno sa imong amahan. Unsa? Sa ato pa, bahin ni Lolo, ma. Dili ka si Kuya Lauro. Okay, akong atuon. Kini mga igsoon ko. Kamo na din ha. Ipadayon ninyo ang pagpangaon. Ug unya, human mong kaon, lahos mo ditog linya sa tigtunol og mga bag of groceries. Ha? Dali ko, tanda day. Puragi ko gitugtugan sa Ginoo nga moagi din sa plaza kay nakita ang puragi ang lukinan akong kitang-kita. Uminto umayo ang pagkabutang ng Dolores ta. Huwag ko magdawal nga, ingon siya na ini, kakonsyon sa iyang iskataw. Lauro? Uy, huwag ko kadang tayo na. Kumusta? Kami agaluoy sa Ginoo. Di iyaming gibulikan.
Hello, kuya. Uy, ikaw ni Daday? Kadakol agad din mo. Siyempre, di lang di ko matubo, kuya. Kausap. Kadakol na niyo kausaban? Aw, hinoon. Taon-taon naman sa tanin niyo nga wa magkita. Boss, bitaw. May asawa na ka, kuya? Ha? Ikaw gidaday no? Mama, ay, namukanaragan ito. Okay lang, Dolor. Sabi niyo mo, Dayday, isa na ako sa kong kagalingon nga dili ko magminyo kung dili ko magkasugat o babae nga sama ni mama nimo. Unsa? Ma, Lauro, ato ta sa bahay aron magkasulti tag maayo. Dayday, ina ang driver nga magpahatod ta sa ato. Yes, ma. Unsa? Ingon ana ang nahitabo ni tatay. Wa siya makatilaw bisag ko sa kadako sa gibilin ko ni mong kwarta. Ang tanan, gidana ng teriya, Dolor. O gikan na itong panahon na, wala sa maayong kahimtay si tatay nimo. Hangtod nga nasakit. Taon-taon gimi sa ospital. Ako siyang giunungan. Kanahibaw man ko, huwag makatiman niya kung ako siyang pasagdan. Atong-atuan si Lolo, ma. Asa man siya karon, Lauro? Doon sa inyong bahay. Pasakiton. Ang animal nga tiriya, nibaw ka mag-asa na siya. Wala gina yung makabalita niya. Magbayad siyang mahaling ang gibuhat sa akong amahan. Kay aray ko. Hapit ako mahiwang akong tudlo da. Hay, maapil unta dis labas. Ano ba din misinggit man ni siya, oy? Kasi nagilapos ako kwarta! Anak, muray kidangat ini. Kanawa ang bagay sa las kwarta! Wala saan! Onya, asa ba't paingon? Imong gitawa? Unsa? Naunsa ka? Uy, pagklaro diha, oy. Kanus amang kuno ko manghilabos imong sapi. Karon pagay ko makakita nag-giingon mong gisudlas kwarta. Ay, kaysa man di ay nagkawa sa kong kwarta! Kung maghisgot kag kawatan, aber asa man aging kawatan. Tingaling gahurot na oy, wala ka makamatngon. Imposibleng madali-dali tong kahurot. Nagyoy ng hilabot. Unya kag kita ra magduha dinhi. Ako imong pasanginlan. Uy, agaw teriya. Ay, nasuhito bayag yung kanako ha. Mas bali pang magpabaga ko sa akong naog pangutang kaysa manghilabot ko sa bahandi kadili ako. Okay, sabihin ang hilabot ng bahandi. Sumani mo! Kakinsa man tong kwarta, di ba kang Jigo? Animal ka. Imbis ay ka mulaban ako, imo na mayroon kong itirahan, di ha? May magmalayas ka! Ako may imong gusto. Kana pag di ko maapil sa kaawaw kung mga buta itong imong mga gipang order. Okay, goodbye! Oy, Tunet, balik, oy! Balik, dili! Kasakit na sa akong lawas. Maglisod kong bangon. Uy, Lauro. Ikaw na. Ako, Noy. O, nako'y mga kauban. Kinsa. Tay! Dolores. Lo! Dayday. Lo! Ni Amo. Loy! Amin akong ikalimtan ako ninyo sa hingpit. Salamat ka inyo kong gituaw. Masalo ako ninyo. Kalimti na ang mga bati nga nahitabo, tay. Ni ang gabi si Dayday, uban ilaw roon kay kuhawan ka na mo. Patambalan ka na mo, tay. Abi ni mo miluag ang akong dugan. Salamat nga niyan ni madadas tatay ni mo sa mahalong ospital. Ano masiguro na ako ang iyang kaayuhan? Salamat. Unsay salamat. Ako ang angay magpasalamat mo, Lauro. Kaya wa nimo pasagdi si tatay. Utang kabubuton ko kana kanimo. Gibuhat ko lang ang angay. Sige, kayo mabalik ako report sa katrabahoan. Kung ingnon ko ikaw ang resign, ug ari ka mo trabaho, ubos na ako. Ha?
Dolor, huwag ka magtiyo. Komedyante pagod ko, Lauro. Dolor. Hastang kwenta sa akong mga wallet. Sa shoulder bag, gipanudlan manuntan ako ng mga linibo. Ano man, oy. Naapa ko'y dagang bayranan. O sa may akong buhato din ni Ron. Husto, naiba yung paagi nga misantop sa kong huna-huna. Ug niining paagi ha, di sila makailan ako. O kung di sila makailan ako, edi, way maningil. Gusto, mauna lang yun ako buhaton. Anak, Tay, magpakaayo kag dali ha. Para mupasok ka sa simbahan, aron muhatod nako sa altar. kinsa may pakaslan mo, anak. Wapali ka mahibaw, lo? Sa unsa man, Kasi sila na si mama o si Kuya Lauro, oy. unsa, aw, maayo hinuon. Wa ka masayop sa imong desisyon, Dolores. Buutan si Lauro. Mauna nga, miingon ko, nga magpakaayo kag yun og dali. Oo, anak. Maayo na ko. Wa na'y makailan ako. Kanay usan ako ka makililimos nga tanawon. Pwede na ko magsuroy-suroy bisag asa. Wa na'y maningil na ako. Oh, nga na tatay. Mauni ang imong bay, Dolores. Oh, tay. Dali, mga naog na ta. Gisugatan nila ni Dayday og Lauro, tay, oh. Hi, Lo! Welcome, Lo! Pamilya ko kay Chico. Kana ba? Magtatay ka na yun, ha? Kay kasal na ba yan ninyo kanong Sabado? Bitaw, tay. Timing nga migawas ka na sa ospital. Mula sa natagsud, Lauro. Ato na natin dito magtiwas ang istorya. Excuse me, Ma'am Leonor! Oh, Minda. Minda? Ano? Ay, kahit di ko mang babae sa gilid, ma'am. Nakailali mo. Pwede ba kuno kang ikasulti? Ha? Unsa yun sura ng Minda? Makilimos man to, ah! Ma, dili ka ang tag-iya sa magic basket? Iya? Nakaila ka na ko? Kaya sabay di makaila sa buutan ug manggihatagod nga binuhat. Iya, kinahalabahinan ko ang ubantang mga kaigsuunan nga way makaon. Dili ko angay idaw ang grasya nga gikan sa imuhang magic basket, iya. Magic basket? Iya? Sige ka malagog tutok na ko. Gid ko masayo pa. Nga sa among pultahan mo gibilin ang imuhang magic basket? Kay buutan ka. Ma, pwede ari mo sa sud magsulti? Ari mo sa loan, ma, oh? Dali iya, so dire. Dayday, paandami rag makaon ang atong bisita. Okay, ma, ako lang mo hatuid. Dali, arita dili mang lingkod, iya. Mansyon ang bahay sa animal nga Dolores. Iya, imo na bang kuhaon ang imuhang basket? Tungod kay panahon na, Dolores. Kung mao ka na iya, paabot ako din kay akong kuhaon ang basket. Ma, yan ang taon na, oh. Sige dayday, pagkanaon na siya kay kuhaon para ko ang magic basket. Oh, ma. Biyan taon na ka, iya. Sige, padayon lang, Dolores. Ay, yan ang imong pagkaon iya, oh. Pwede lola dalay akong isang pit nimo? Lulas imong mata? Lola, okay lang? Okay lang. Sige na, kaon na, Lola. Inday. Hala,
Maayo kay siya magunit og tinidor ugod Sara. Ug ang iyang mga tudlo di manicure. Di manicure ang mga kuko. Di sab siya pa nga. Kompleto ang ngipon. Murag dili siya tikuwa nga tumuon. At tuon ako si Mama. Lola, biyaan tao sa kalala ha. Sige. Oh. Nagduda ko daw. At tuon ko si Mama. Aron dili mahatag ang basket. Ay, nausa man ni. Dili man ako maalsa ang basket. Ngano, sa may problema. Magic basket. Ngano dili ka man ako maalsa. Ngano man. Kinsa na? Maablihi ko, Mabi. Importante lang kaayo. Unsa? Pasod na una ko, Ma. Nga naman, may problema? Ayaw ihatag ang basket, Ma. Tungod kay nagpakaaron ingnon siya nga tiguwang. Giyon sa mo pagkahibaw nagpakaroon ingnon lang siya. Ang iyang mga tudlo, may manicure, o dili tudlo sa usa ka tiguwang. Unya, paspas siya mukaon o kumpleto ang ngipon. Ug ang basket, dili sa maalsa. Naglisod ko sa pag-alsa. Tungod tingali kay nahibaw ang basket, nga dili tag-iya ang imong ulian, Ma. Hala, ang basket bigilak. Oh, sayang pa. Sud! May babae nga may gawas sa basket. Mura gray na. Hello? Hi! Kinsa ka? Ako ang kagiya sa Magic Basket. O nagpakita ko karon ninyong duha, aron sultihan ko kamo nga kanang babayhana nga nagpakaroon ingnon nga tiguang. Si Teria kana, ang kapuyo ni Diego. Oh, unsa? Di ay. Maayo. Sige. Pagtawag mong pulis, kay ipadakop ka ng babayhana. Ako na mo kontak og pulis. Kaya good. Kanihar man kong nagpaabot. Kainit rin ang kong takuban, ah. Ha? Ginit ka sa imong gisulod, Jeria? Oh, Nahibaw namin nga ikaw sinang Tirya. dili. Oh, see? Kita mo na? Uy, May gawas na tinuod mo tingog. Oh, Pasudla ang mga pulis kung ipadakop ka ng babayhana. Diego. Ang mangila. Diego, maluoy ka na ako. Diego, ayaw kong ipadakop. Ngano? Naluoy ka pa rin tatay sa diyang imo siyang gibiyaan? Da ang usa ka bag nga kwarta? Diego, pasaylo ako. Pasaylo ako ninyo, Dolores, Dayday. Tao lang ko nga nasilaw sa sapi. Nakasabot mi. Magkapasaylo mi ni mo, Teriya. Pero nahigayon na, ang pagbuot ni Tatay Jigo mao ang matuman. Kay siya ang nag-anto sa imong gibuhat. Nara siya. Dagpan ninyo. Diego, ayaw, dili ko, ayaw. Bubuhin ko ninyo. Dili! Bubuhin ko! Kita ni magibuhat na kumpirya. Halos ikamatay ko na kung wapay tao na luoy na ako. Tay, nagkasabot bis imong ipati. Pero, nasayod ko nga may malumok kang kasing-kasing. Kung andam ka na unyo mo pasaylo ka ng Teriya, aduan lang siya, uban ang atong abogado. Tay, dili angan magdumot sa atong isikataw hangtod sa hangtod. Ang kahimtang takaron, nag-agad sa maaytang binuhatan ngadto sa uban. Sa pagkakaron, naa ka pa sa kapungot. Pero iniglabay sa panahon, mapapasa ka ng imong kaligut-gut niya. Ug imo na unya siyang mapasaylo. Dinhi natapos ang gamhanang basket ni Lola.